Magigsoon diha sa to ang ebanghelyo karon, ang mga Pariseo anaa sa agianan sa pakig-away. Sirado ang ilang mga hunahuna, dali nga masuko. Kini dili pa nag-istoryahanay ang ilang mga tingog nagpadayag sa kagahi sa ilahang mga kasing-kasing. Pero nakalimot baka kung kita yun aning sitwasyon, nakalimot baka kita nga si Jesus mao nga to ang Ginoo. Ang mga Pariseo nangita sila og mga timailhan nga siya pinadala sa Dios. Mga igsuon ang pagpaubos mao ang angayan nga kinaiya sa atong pagduol sa Ginoo, sa ato ang pagduol kang Hesus, ug sa atong pagduol sa ato ang mahal nga Birhen Maria. Pwede kita mangayo og timailhan, pero kinahanglan tugutan nato siya nga maoy mohimo niini sa paagi nga siya nangandoy og dili sa kakulang sa atong pagtuo. Gibiyaan sila og mitabok sa lanaw. Gisalikway ba ni Jesus ang mga Pariseo? Naubsan na ba siya sa pailog? Kining mga Pariseo padayon nga nagtikan o nagugman og negatibo nga mga pagpihig batok kang Jesus. Ang paglakaw ni Jesus dili kini nangahulugan nga iyang gipili, kini kundili usa ka buhat sa pagrespeto sa ilang kagawasan. Apan ang panghupaw gikan sa kahilanman sa iyang espiritu nagpakita sa iyang pagmahay na kung unsa unta. Mga igsuon ato ang bantayan ang katigas ato ang kasing-kasing nga dili magdala og hinungdan sa kaguol sa Ginoo, sa kaguol ni Hesus. Ug unsa may hagit para kanato ang padayon nga pagpamalandong sa mga gipadala nga grasya ug timailhan sa Ginoo matag adlaw sa atong kinabuhi. Hinaot unta. Mahindog palihog para sa katalingbanong diha sa pag-ampo, mudangop kita ngadto sa Dios Amahan alang sa grasya sa pagbag-o sa atong kinabuhi ug sa hugot nga pagtuo diha sa tawag ni Kristo sa paghinulsol. Mag-ampo kita, Dios